Hello mga dol, maayong buntag. So atong panahon karon medyo dag-om gamay. Nay posibilidad nga magtaligsik unya mo ulan. So natas gawas diri. So nakita ninyo ni mga dol. Square tube na siya, square tube. Gikarga sa akong top down. Gikarga nako. Akong gikarga. Kay na ako'y tauran mga dol. Baklay-baklay ta diri mga dol. Ako'y tauran. Kana mo na agi sa gimasahan na mo siminto. So diri mga dol. Kuan lang sa akong gitoko diri no. Payag lang sa. Tapos sa tapad ani diri ta mag layout og balay gid siya, balay. Diri sa tapad ani kini nga lote. Pero kining nagbarog diri mga dol. Ana. Bali kwarto lang na siya nga gipabuhat na to mga dol. So natingala mo wala pa ko gakanta-kanta. So nagpile dai ko diri mga dol. Nitabang kog pile sa uyuan ako mga dol. Kaya para dali siya mabarog. No. Siyempre taas na na oh, dali ra sig barog oh. Dali na kayo.